Dugay lang gid gipagawas nga resulta sa teachers licensure examination elementary o secondary level. Uy, congratulations sa mga sugbuanon. Lakip ba niini inyong mga paryente, mga anak ba kaha or mga higala nga nakapasar? Congratulations na mga nakapasar ha sa teachers licensure examination. O labi na sa mga nagtap. Ato i-check karon gumikan kay 50 ka mga sugbuanon pero buyag ha. Nag-top notcher sa teachers licensure examination elementary level samtang 16 usab ang mga nag-top sa secondary level. Asa ning mga tunghaan? Kasama mo sa Balita Radio Man, Remart Pugol. Kasama nga Radyoman Aida, good news. Usa ka mapisagarubuhon nga kahaponon kasama Radyoman Aida tungod kay sa pagpagawa sa Professional Regulation Commission kon PRC sa resulta kasama Radyoman Aida ni kabat sa 50 ka mga sugbuanon ang nagtop notcher sa 2026 licensure examination for professional teachers kon let kasama Radyoman Aida sa elementary level lang ni base sa gipagawas nga resulta sa PRC karong hapon. Kasamang Aida, tulo sa mga sugbuanon ang nag-top 1 sa maong licensure exam nga gilangkuban. Nila ni Jade Vine Ikot o Mark Andre Quizon Sabiron gikan sa Cebu Technological University kung Sitio Danao Campus. Uy, congratulations. Og ingon man si Linhart Masamayor Luwad gikan sa Cebu Technological University kung Sitio Main Campus. Human sila makaangkon og 95% nga passing rate kasamang Radyoman Aida. So tulog yun ni sila kabuo kasamang Radyoman Aida ang nag-top 1. Gikan diri sa Sugbo, duha sa Sitio Danao samtang usa sa main campus. Ang uban pang mga top notchers kasamang Aida nagikan sa uban pang mga campuses no sa Sitio, sama sa Sitio Mualbual, Sitio Barili, Sitio Carmen, Sitio Tuburan, Sitio Daan Bantayan o doon na pod ang mga top notcher nagikan sa University of Lapu-Lapu and Mandawi campus kasamang Radyoman Aida. Doon na pod pipilasab kasamang Radyoman Aida ang nag-top notcher nagikan sa Talisay City College kon TCC, Cebu Eastern College kon CSC. Doon na pod kasamang Radyoman Aida nagikan sa Cebu nga Community College, University of San Carlos o sa Cebu Roosevelt Memorial Colleges. Sa kinatibukan kasamang Aida, 37 ka top notchers ang nagikan sa nagkadaiyang mga campus sa Sitio. 5 sa Talisay City College, 3 sa Cebu Eastern College, 2 sa University of Cebu Lapu-Lapu and Mandawi, unya usa sa University of San Carlos, usa sab sa Cebu nga Community College o laing usapod sa Cebu Roosevelt Memorial Colleges kasamang Radyoman Aida. Man ako atong isumatotal na naagid kasamang Radyoman Aida sa 50 ka mga sugbuanon sa elementary level lang niha. So kaganina atong nahinganlan na ang mga nagtapuan katong silang tulo ka sa mga Radyoman Aida, si Jade Ikot, si Lynn Luwad, si Mark Andre Sabiron nga nagikan sa Sitio Danao ug Sitio Main Campus. Kasama Radyoman Aida naapod sa third place or top 3 kini si Azmar Labuka Iladora gikan sa Talisay City College nga nakakuha og 94.40% nga passing rate. Kauban sab niya sa top 3 kasama Radyoman Aida si Jessa Junio gikan sa Cebu Eastern College 94.40%. Ingon man si Lady Lynn Ann sa Balya Lapis 94.40% sab kasama Radyoman Aida. Unya top 3 gihapon si Jay Suarez gikan sa Sitio Mualbual. Ingon man si Harry Luonabia sa Cebu nga Community College ug si Christine Marie Vinluan gikan sa Sitio Danao. Unya kasamang Aida napod sa top 5 or 5th place si Ainiza Arellano gikan sa Sitio Mualbual. Nakakuha ni sila 93.80% kasamang Radyoman Aida. Kauban sab niya si Kay Kabatingan gikan sa Sitio Danao. Inguman si Generose Abari Daro sa CSC kasamang Radyoman Aida. Ingon man si Angeline Isiki gikan sa Sitio Main Campus kasamang Radyoman Aida. Lain pang nakapwesto sa top 5 mao si Jean Mayet Haka nga nagikan sa Sitio Barili. Ingon man si Lindy Ariha Havelias nga nagikan sa Sitio Carmen. Grabe ang Sitio Carmen ang Sitio kasamang Radyoman Aida. Nang haros gyud kasamang Remart. Inood ka sa Radyoman Aida, lain pang top 5 kini si Hershin Lumbaw nagikan sa Sitio Main. Ingon man si Alan Magalso, Sitio Main, gihapon kasamang Aida.
si Mary Grace Mahusay, CTU Mualbual. Lain pang top 5 na si Kimberly Napoles gikan sa CTU Daan Bantayan. Ingon man si Hasmin Pason, CTU Main Campus. Unya naapod kasama Radyo Man Aida si Ninya Nanet Ariando gikan sa CTU Danao. Samtang sa laing bahin kasama Radyo Man Aida ani nata sa top 6 sa elementary level, nakuha ni Hanika Agbon gikan sa CTU Main Campus, nakakuha ni sila 93.60% nga passing rate. Lain pang top notcher nag-top 7 kasama Radyo Man Aida si Amor Baricuatro gikan sa CTU Main Campus. Nakakuha ni sila 93.40%. Kauban ni Baricuatro si Princess Dacumos gikan sa University of San Carlos, 93.40%. Lain pang top 7 ni si Janine Ferrarin gikan sa CTU Main Campus. Si Chile Gasangan gikan sa CTU Tuburan. Si Starly Masong gikan sa Cebu Roosevelt Memorial Colleges. Ingon man si Raya Talaugon gikan sa CTU Main, si Aprilyn Turdos gikan sa CTU Mualbual, si Maril Umbay gikan sa CTU Main. O niya ani nata sa top 8 sa Radyo Man Aida nakuha ni Yulayla Dispoes gikan sa Talisay City College, si Jenmay Punay Diamos gikan sa CTU Daan Bantayan, si Apple Jean Entera gikan sa Talisay City College, si Isabel Gabuya gikan sa CTU Main, si Angeli Hortelano gikan sa CTU Main, si Lord Jane Indoy gikan sa CTU Main gihapon kasama Radyo Man Aida. Lain nag-toucher og top 8 si Rochelle Linabog gikan gihapon sa CTU kasama Radyo Man Aida, CTU Daan Bantayan Campus. Unya lain pa si Mary Margaret Sabiliano, CTU Main Campus gihapon, si Sweeney Tito gikan sa CTU Danao. Unya arita sa top 9 kasama Radyo Man Aida, nakatungtong sa top 9 si Melody Alpuerto Canoy gikan sa CTU Mualbual. Ingon man si Jerisa Cañas gikan sa CTU Main Campus. Top 10 kasama Radyo Man Aida, nasa top 10 si Senetke Candia gikan sa CTU Main. Ingon man si Kerry Fernandez sa CTU Mualbual, o ni si Jeric Formentera gikan sa Talisay City College, si Eureka Iconas Labapis gikan sa Cebu Eastern College, o niya si Gia Angela Urungan na gikan sa Talisay City College. Ingon man si Sina Marie Rinco gikan sa CTU Mualbual, si Liza Violeta gikan sa CTU Main, si Ninya Riando gikan sa CTU Danao, si Jamaica Tabo-Tabo gikan sa University of Cebu Lapu-Lapu in Mandawi Campus, si Janica Martullias Agbon gikan sa CTU Main, o ni Amor Baricuatro gikan sa CTU Main kasama Radyo Man Aida. Mauna ato ang mga top notchers kasama Radyo Man Aida sa elementary level sa LET examination or licensure examination for professional teachers. Samtang kasama Radyo Man Aida atog gyapon ning lakbitan kay 16 pod ka mga Sugbuano no ang nag-top notchers sa secondary level kasama Radyo Man Aida. Una-ana ang nag-top 3 nga si Ramil Garano Jr. gikan sa University of the Visayas, Cebu City, 94.60% nga passing rate. Ingon man si Bernardito Laurente gikan sa University of San Jose Recoletos, USJR, 93.20%. Uni lain pang top 3 si Michelle Shalana gikan sa CTU Main Campus kasama Radyo Man Aida. Naapod sa ika-5 pwesto si Bless Arcede gikan sa CTU Main. Ubay-ubay gyapon kasama Radyo Man Aida sa CTU sa mga secondary level na ni. Si Aaron Arador gikan sa CTU Main, top 5 sub. Uni laing top 5 si Mimi Navarro gikan sa CTU Main Campus. Inguman si Arvin Ruiz gikan sa CTU Main Campus. Unya si Felia Sejas gikan sa University of the Visayas, Cebu City. Unya top 6 kasama Radyo Man Aida si Raziel Hogan gikan sa CTU Danao. Nakakuha ni sila 94% nga passing rate. Unya nasa top 7 or pitong pwesto si Faith Andre Daal gikan sa Cebu Roosevelt Memorial Colleges kasama Radyo Man Aida. Nakakuha ni sila 93.80%
Samtang si Mart Hermes Agunoy Jr. naapod sa top 7 gikan sa Cebu Technological University San Francisco campus kasamang Radyoman Aida. O niya si Sheila Marie Mabanat sa University of the Philippines Cebu o sa UP 93.80%. Si Mika Mendoza sa UV Cebu City. Si Sina Carla Menyoza City Tuburan. O di ba kani ang bata ni kasamang Jennifer Menyoza kasamang Radyoman Aida. Oo, kay education po to. Unya kini si Sina May Leorin gikan sa CTU Daan Bantayan. Unya si Leanne Antiporda gikan sa CTU Main. Unya mao to so far kasamang Radyoman Aida ang decide Pira buyag. sa mga nagtap notchers. Kuan man kasamang Radyoman Aida giharos gyud sa mga Sugbuanon sa result no elementary o secondary level kasamang Radyoman Aida. Grabe gyud. Overwhelming nga performance sa CTU ug sa uban pa nga mga state universities. Yes, kasamang Radyoman Aida kaning CTU, Talisay City College, kaning University of Cebu ug ubad pang mga campus Radyoman Aida. Pero so far grabe ang CTU karong gihakot gyud karong tuiga kasamang Radyoman Aida. So mao to, congratulations sa ato ang tanang mga licensed professional teachers o mga let passers sa 2026 licensure examination for professional teachers. So, kini na lang si Radyoman Raymart Pugoy, DYHP. Tatak, RMN.